Ang kabagsik sa bagyong Ulysses ni Kusok-Kusok sa nagkalain-laing dapit sa Luzon area. Ang report ni Luan Merondina. Unom ka mga tulay sa Rion 2 ang kasamtangang gisiradan gumikan sa pagbaha nga da sa way unda nga pag-uwan nunot sa bagyong Ulysses. Apil na niini ang Abusag Bridge sa Bagaw Santa Maria, Cabagan, Sifu Bridge sa Isabela ug Ganano, Pinaripad ug San Pedro Bridge sa Quirino. Gumikan sa pag-uwan, dili maagian ang parte sa Manila North Road sa Barangay San Juan, Santa Paracedes, Cagayan. Sirado usab sa mga motorista ang bahin sa Manila North Road sa Barangay Pansian, Pagudpud, Ilocos Norte. May nahunlak nga yuta sa mong dapit o gihimo na ang clearing operations. Isa kausab ang level sa tubig sa Chico River sa Kalinga. Nahugno ang Atchurawan Bridge sa Barangay Tupoy, Natunin Mountain Province, nunot sa Bagyo. 12 ka mga national road sa Cordillera Administrative Region gisirad-an usab gumikan sa pag-igo ni Ulysses. Gibayo usab sa kusog kaayo nga uwan ang Pampanga. Gumikan sa baha, kapin sa 1,000 ka mga individual ang gipabakwit. Pinaspasay usab ang clearing operation sa mga otoridad. Nagtumbahan po yung mga puno po dito, yung mga malalaking puno at pati na rin po yung mga poste ng kuryente. Pati po yung mga kable ng kuryente po, yung mga naputol na rin po. Kaya ito po yung dahilan na kung bakit walang kuryente po at tubig sa buong bayan ng Cebu. Samtang wa kaikyas ang bataan sa kabangis sa Bagyo. Pipila ka mga balay ang naguba ug nagharag pa ang mga natumbang kahoy sa karsada. Nasinati usab ang kabangis ni Ulysses sa Alaminos City, Pangasinan kagabi. Makita sa video ang paghapak sa dagkong mga bawod sa lugar. Apan wa kayo mabatyagi ang bagyo sa Ilocos Sur. Hinuon, gimuntar gihapon sa mga otoridad ang upland municipalities sa posibilidad sa landslide ug pagtaas sa level sa tubig sa Abra River. Reposition nila yung mga heavy equipments na pag-clearing ng mga roads sa mga landslide. Luan Merondina, Balitang Bisdak.